everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet and many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Naimbag nga oras yu, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin agmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timutibayad kaw. Imadukila ko mabalasang kaw. Adamot natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo ko. Ay, naggagat ka lakit na balasang ngayon. Ay, naggasat ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaang. Ay, ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita ababaraon. Ang ampom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kaw. Ala ni tata, di la damdamagon na. Kaya awang kastag sigurado balasang kaw. Nubilang laing. Ang dami lang atanam na madyan na kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan na kaw. Urayem wine. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tilay bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwa na, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Mag-asawa kan. Tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak. Di na mula kaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adakpil tinamnamam anakaw. Armamla iti maminsan day jay aklunan na kan. Ay na, akanot ang nubiyak, tatang. Ha? Aya? Daya? Sino nga'y? Ni Jana. Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted day jay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wen ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no isong arud ti kayat na lakay. Anya nga rud ngay. Nakita na mutin ti ladawan day di ababay. Ay, saan nga umdas day talada-ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surum nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapagpabasaw no bilang laang. Ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti subray. Ay, basa man. Smile before you open. Unahan na niyo. Ay, look at account. Dahil mahal. Kumusta kan?
Sapay ko tanasalon at kakanayon. Kailiw kung ti surat mo. Sapay ko subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan makita iti personal. Ngam ti kayat ko, no agkita ta, agkasarta adagosan. Ay na. Anya? Makaparagsa mo, dagitong insura ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko, basahin. Ngam no kayat mo, sikan mismo ti umay dito lugar may. Kat ikuyog mo dagiti dadakkel mo, tadumanon kayo. Nagmianyong. Dumanong kami ka na. Unay kat ngaminan, tanagin na dayo, tari ko mahal. Ngam sana balay, tano agasawa tanton, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atiddugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Jana. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon sa at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinang ibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano ang agaram ken ka. Di mo akaklo rin awan. Urayam dyan nakaw. Tada kayo ti agbagay. Balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ko nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na jilaon yan. Natulag ko ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak, tatang. Nga uray surat lang, tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa yung bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw ti lugar day ta pinpalmaw. Gastos lati plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa yung agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makaumay, akay siya lata mapanayin. Anya! Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay na, pakay dayawak ti makaamam mo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay na, nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa, ta umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tubog na. Kanmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ay ati umulay, kabsat. Ay kawon day talaang aya. Nairwama kon, kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayam may. Nana, anyang oras sumangpo ni Jana ngay. Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ti anak ko, isuntidim sa hagi ti tricycle. Rikaw, masikog mo tidim saan. Masikog ti danunan tayaw. Diyan ka mo, tatang. Lukmag na siguro, Ang mga nobili-bili na. Kasta, masikog ka dyan, Uwan, Rico. Pakawanin na ko, ma. Nujak imbaga tagpaisukin ka. Adakan ka, maupay kan kanya, Rico. No din akong kayat.
Awan maaramidak. Nasakit man, nga masapol nga awata. No pagtalikodan na ka. Sino nga iti ama ti sikog maw? Bunga ti pan nakaramos ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no italaang ngayong pudnok ti amin. Ha? Napanunod ko nga men, nasaysaya at no iti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana. Ay ayaten na ka di pa, Rico. Wah. Tangay ko namit. Adi mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige Mawata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon day jay adyana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga rod ti ay-ayata. May. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kasta nga aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inanaan mismo ti nangibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya at babae di ta ngam isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ka. Ay ayata ulat tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae ken ka. Taapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kunton dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wanti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang, oray saan tapay ngagkasar, Rico. Bastag din natan. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Nimpatyak, maawatan na kanto ti amak. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanya, maun. Ay na, ayos lang ang kanya kunakmat. Huh? Awan problema iti dayta. Nanang, awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabiit ka lang nanang. Rabiin, nga mamampay na di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang janak mo, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na pinabaybay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas ana pasamak kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, tadi na sapsapulan. Di na pailak sinaan. Kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawid dito ita anak ko, Barok? Apay na pananaya. Diyan mo amma na. Kuna na mapang gumatang iti diaper ni Bibi, di mo nagsubsublain. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At da ka di amuyo sa bali apapanan na Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatana ka anakan marmara po ka manan. Ha? Oh, adtuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store ka. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si Kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam.
Sampay nga raw. Diyan mo, no sa di na pang sapulak ng kuwanan. Madanagan, nagtadya mo makuntat ti silpon na. Ay, ang mga nodadaka sa napasama. Anan? Ay na, sapay la kumaataawan. Nala, di ka mapukawan iti namnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Jana? Siyak nga raw, Rico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano na bayag ngayon oray ko ti panagsublime? Naggapo kay di lugar yaw. Nga mawang ka maijay. Apay nagagapo ngay. Nagkapuak iti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay mayak. Tao may kun alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Manyang itan ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga ugalay kan kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbana nga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. No ni Cindy ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay. Daw pat, wano limang anak yo kumaita. Kuha, tatang. Agam saan pa anala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mga ni Sinday. Awang pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mabalinti sumarong kar. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, na. Umay ka, tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningig kang ka. Makisiningad laang. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanad plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka adagos. Ha? Mapmapanan ti tawon, Rico. Di ka nagpalpalikaw, pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, nukasta. Ay, Sinday, I love you nga rudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti duwa nga anak, babae kan lalaki. Nakaragrag sakak, takas kan ni Cindy tinaasawak. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinaisukat, ta nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpungalam iti biyag. At dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunay-nay mo. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Openg, mangantan. Nasakit ti bagbagik, kaslag kakapsutak lakay. Nay, ang mga nunabanog ka lang. Ay, tsaka mo Alang araw, mangangkan, tamno pumigsa ka. Natamnay mo ti panagraman ko. Diyak makapangan. Ay na, pilitam ti mga na. Kasan o pumigsa ka no di ka mga. Mabitlaan tayalaan ka itik kanab. Damian lakay. Mapanak bit dyan dananang Sikapay lang ti agluto. Aglaba ka nagdalos dito'y balay Anyat aramidam ijaya bakit? Inakilutuan kan ilabaan ni Ida. Kan agdalusak mata ni balay da Anya?
Di ka agmulagat damyan. Masakit ni nanang. Iswasyak pa lang ti mga sikaso kadakwada. Amok ti pampanunutam. Ah, Apay ti ko namjak mabasa ti panunot mo. May lablaban kin may lutlutuan na dananang kantatang. Idin to ta di na maarami dagiti trabaho dito'y balay. Kun kunam siguro di ta panunot mo. Erosi mo, samatan sika mga. Saan mat nga? Sige, inakunkat ni Aldawan. Sapay ko matamawatan nakdam yan. Naganak ko dagi jay. Pagrebangak ti mga sikaso kadakwada. Ay na, nagsakit ti sikat ko, Berting. Ay, si Kamang pala taglaba, agluto ka nagdalos dito'y balay. Anya, ay sus, altawag. At dapay papanakupeng. Ay, mabainak mga minidyanak ta, no isumanan ti baunag. Ay, kasanungay, talaga adyak makatrabaho. Nagsakit ti sikat ko, kasla matukol. Naurnungan ti murang ta. Sige, bayam ta, mangkita kititang danak ng may aglababakay. Aginala ka pa'y laang nga raw. Ay, naibag nga oras mo, Bertang! Nay, sika magayam kakamayla. Anya gagaram. Nadabag ko nga agsapsapol ka kano ititang danam nga aglaba, Bertang. Ha? Nagpigsa ti radar talapayag mo. Talaga napigsa, ah. Pati panagangot ko ka napigsa. Nulapsan ti agsarita. Kabalak ti aganop ta maangot ko. No sa dino ti ayan dagiti alingaw. Musang kas kada abuyaw iti kabakiran. Anya? Kas ita. Amaw no nagdigos ka no saan. Ah? Medyo ada sa bali masayop ko. Iramok lata na di ka nagdigos, Bertang. Ay, nagluko ka. Kano ka digdigos ko lang itay? Di ka man mangriro, Bertang. Kalanlaning na buok mo. Nagdigos ako ng kidain. Di nakmanlukwan. Ay, anyangay. Alaan nakakatulong yaw, Bertang. Ala, sumrag ka nga raw. Tapag saritaan ta ti suwildom. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang Mayla. ngiti mo lang. Nagsapa ka mo ito naglablaba. Ay, kastoy ti rumbang. Umuna nga aldaw ko itang agtrabaho kada kayo ita. Iso amasapul asapaek, ah? Ay, pasensyakan ka ah. Diyak ngamin makalaba, tanasakit lata ti sikat ko. Pasat siguro ti panagbakit ko daytaw. Isu nga ano sampay latag trabaho dito'y balay ah. Wan, kakaupeng. Awan problema. Matanda na nakmay. Ay, makamukan to namang lukat iti rep. Noan niya ti kayak mo alutuan a pangaldawan tayaw. Ah, ay, mabit lang, upeng. Aglabalaang ba't tinaawatak at trabaho dito ya? Ha? No, agluto ka na agdalusak. Ay, sabali at ibayad na kita at trabaho. Anya? Ay, wait, kapsat. Tingamin nagsaritaan may kanila kay mau, kat aglaba aklaan. Di na maimbaga day ta agluto. Ha? Ay, kanwan gayam. Kidawag nga, aginawi na kiti malam. Takaasim mo iya asawak, ah. Awang matikain na rakop na itirabi ay no kasjay amalammain. Anya? Siyak gamin ti pan nakaulis na. Ti human blanket na ako nada kaka. Ay, ekwa. Kundi ka madanagan. Tabasit la ti singir abayad ti panaglabak. Panaglutaw, ken panagdalos ko ditawi. Di kay singirin iti dakal. Adala ka umdas apara iti kanan mga agasawa. Ayos lata, kaka. Manungay, kaka. Sa ngagasot ti panaglabak.
50 ti panagluto, kan 20 pesos lang ti panagdalos ko iti inaldaw. Ay, agyaman kunaklano nangina ti singirmon. Ay, saan? Makaawat akmet kaka. Basta, isulder yo ati pagplitik nga ginawi di balay, Plitik no umayak, kan plitik metlaan no agawid ak iti malam. Ay, manungay ti pletem, kaka. 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kastametan panagawid. Ha! Pag naimon may la, asidag mo ti balay yoging ka dito'y balay sang ka day. Ay, wen makit di, Tapno di ka mabanog nga ginawid. Maturog ka dito balay. Ay, saan, Kaasi Manila kay ko, Agrayuma nga main. Kanayon alumtag ti saka na. Awan ti agluto iti kanan na. Kan, awan ka inarakop na. Kailiw nakday jay. Sige nga rin. Kasi mo dyan sawap. Wen nga rod kaka. Piman mo dya asawak. Kaasi mat. Iso nga agyaman na katada kayo apakitrabawak. Kat ada pangalaan may ti kwarta may. Ay, thank you talaga. Berteng, pilitak sa laang ang tibagik nga agtrabaho. Kabaulak mat siguro, basta inayadak laang taggaraw. Ay saan? Di mo persaan tabagay. Taamangan mo at adang agsarik ka. Marigatan ta, Berteng. Agasam ti sweldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isupay ko maamaurnong taday chay. Kabailan ta. Tinapatag. At nakatulungan ta dito balay open. Kantulong tamutin aking kwa na. Kasi masakigam di asawa na. Kasapulan dati kwarta. Ta, pagpaagas nila kay na. Ay, sapay ko maat agimbagak matun lakay. Well, basta aginanakan imbag. Kinmangan ka itinasustansya taraon. Hey, hello Damian. Binaonak ni kakabirteng. Nagluto ak iti native a manok. Padigwan kayo kanaw ko nana. 2 alup po ti manok. 2 akaray kay sa may sa atengad. Kantay ulo ti manok dagitoy. Kuna jay lalaki akatugangam, si daan kano ni Rosie nga asawam ti 2 alupaw. Ta si damati karay kay, tengad kan ulo. Ha? Sumrel ka ko na. Ha? Ay, ayan nga itay malukong yawn. Ne. Nagado mata prutas dito ya. Ne. Naglukong. Tila makutkutinan. Ay, ala. Natindag matantoy padigo, kumakada kayo. Na. Ay, sus, awanan, naibalangan. Anya tinatinag yung ay, nana. No si kanto mga mindamyan, di mo imbalas ada gusto ipadigo kuma. Hanyangay, naibalangan Mapalin pa na ito. Ay, sanin. Ay, asos. Itag kuntulay ti aso daytan, nanamayla. Narugitan. Ay, mapalin pa na ito. Ugasam tulangan. Aday ta, makamukan. Ay, sige tayo na kontada pa aramida kijabalay na katugangam. Ay, Wan. Ay, dumawat akmat dito'y prutas yu barok. Ay, mangala akong wine. Asos. Naimbagla pa sa lubong ko may asawa ka. Sige, mapana kong baraw. Thank you, Eh, di mo usarin da ito yan, kakaupeng. Ay taymot para simba sapatos ko dayta. Us-usar kiti Domingo. Kunak no di mon kaya tala, ko ma. Ay kayat mo aya. Sige, kukuha mon, Mayla. Ay, thank you, Garod,
Ay, kay nalabasit at timbayo ngay. Di yun sama us-usarin day jayan. Ala, ikaw no diyo kayat. Tausarin mikan nila kay. Sige, amlatan ka. Sige, agawin ak nga ruda natin ay maluman. Aywan, nagbalkotak gayam itibasit nga asukar kan kapiyo Tawan pagkapimi kan nila kay. Berteng, nakita am tayo rilukan sing-sing ko dito yung drawer ko. Jak linuklukatan ta drawer mo. Iso adi mo damagan kanya. Ni, ayan na nga rudan nga ay. Sapay nangina day jay nga alahas ko. Tanaggapoy jabro day jay. Inted ni kabagis ko, idi nagbalik bayan. Jak mo Ang mga na misplace mo lang. Imposible Sa kunto mo, law sa randay dyan na rumwarak. Dito'y matla drawer ko ti pangiduldulinak. Ayan na nga rudin nga. Magsakit si Saka Kamela. Anay ko, anay. Bimlong matan na, anay. Nidi, ala, Oo. di bakal mat kag paison lakay. Apay day tangay. Itaray naksalaang ni hospital may lak. Pang-aasem. Sige nga ron, mabit lang tayo dumawat itutulong ka dagiti amok. Tapno at pang pa-hospital ko ka. Kat na confine nga rudin ti asawa ni Nanamay Latatang. Weng, intig konde kakaisyo na kwartak. So ano at damay tidyo tulong. Inkay to pasyaran di ospital. Sige, Tatang. Abay no itid ko lakada kayon di kwarta, Tatang. Tada kayon ti mangitid no bilang mapan ni Nanamay La ijabalayaw. Saan amakarwar ija ospital na jay. Tawan mang bantay ija asawa na. Iso asikan tulangan ti mangidanon ititulong mo damyan. Sige nga ro, Tatang. Tulungan tayo ida. Takaase mo ni Mayla. Tumulong tayo. Aginggat kabalan tayo, bro. Pasensya kayon tabasit ti may tulong mi na Mayla. Adabasit akash kan nangyag kami ti balo niyo. Ay na, agyaman na kruse. Ay, nasaya at kayo at tao. Adapay tinapingin nyig mi nana. Nara. Agyaman na ka. Ala, ay, tagay ada kayaw. Pakibantayo mambi nila kay ko, tada pa panakbiit. Paparan nyo ayan, Nana. Nakagbero kiti pagsayatan. Sige, pakibantayo pa nila kay kuwan. Mabiit aklaan. Agsubli ang pula dagaws. Agyaman aktalda kay Jose Damian. Pang-asyaw. Taldinak pamparawang agmay-may sa. Wen tata. Damian. Awan mo ni Nana Mayla. Unya ro. Kuna na mabila. Humawan mo tan. Agbati kan sapay lang taw muna akon nga agawid. Tama nga no agtudo. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Anya, panawan nak dito. Kabilitan ng atan Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Sapay nagado. Lidak pampanawa na Pang-asyaw. Oo, Tata. Di ka madanagan. Jak pumano aging gangaawan ni Nanamay La. Mala. Mapan kang Rose. Umuna kang agawit. Agbati ak pala dito. Sige tata. Umunak pay Tada pay aramidak ijabalay. Uray tadamat ni Damian nakadwayo dito Sana kayo apanawan. Agyaman na agbalasang ko. Nay, dagito'y plastic bottle sa naginuman niyo. No diyo ka sa pulan, alaal ka unwan. Wala. Anyat ko kuha di saya. Umay ka man agtugaw. Pumalag na kalita. Makaulaw ka. Sayang dagito'y plastic bottles ken plastic cups yaw. Alaal ka dagitaw. Tata, di na kay mangmangag ni Nanamay La. Saan nga agtaltal na day tanga sa awang. Manipon alta kami dito yung ospital. Saan ama kayo na. Pumanag na. Tila mapidpilot na. Kutikot nga minday tanga asawang. Nay, kapsat! Naibusan ta dextrose maw. Ikatantan tasukatan to dagiti nurse no madamdama. Ingkay manijay. Manakibiyang kayo man.
Di pasyente yun lang, di pakibiyangan yun. Sana tila makalkalikot yun dito. Sam, Di kay katagyaman na tulungan kayo. Eh? Ni, tata, makiapan sa amat ni Nana Mayla. Sus, Wala. kasta na nga raw. Mga babaeng Tulungan. nawaag sa tiririyawan na dito. So, bye-bye. Gusto may noong tanda tapno ang talnan. anya? Tata, magawid akon. Ayan ni Nana Mamayla. Diyak mo, tata. Pumanag namot itay dito. Napansay di bangir award. Nay, day jay magahan, tata. Adda iti kama ti may sa pasyente. Nakadumog mo ti jay. Addan sa pidpidutan na. Ay, Kukuha nyo dito yaya. Ikay manijay, makarangrang kayo mat. Bugakan nyo ti maturaw. At ang garod pidutan. Sayang na dito na may bulan. Mabalin nga ila ako na dito yung plastic. Tumakdar kayo man, di ba? Ha, tata. Ay, Lay tugtog ni Nana Mayla iti-iking tilando katawa. ay, anday. anya ka man di ko kamabakbak na kaya. Di ka lang makaid na kami. Ay, tulungan na. Mangayap kayo, hindi na. Ay, doktor, tulungan na. Ha? Tata, natalimutan mo ni Nana Mayla. Nait ko. Oh, Ada ka dito yung ospital. nagsakit timugin ko. Gagangay na. Tanadait nga raw. Dakil kami di suga na. So dinait na. Kuti-ikot ka ngamin unay, Mayla. Dahil tati bunga ti kinakuti-ikot mo. Lakay. Hala, agpaimbag ka. Tanlo makaruwartan dito ospital. Tanay, nimbagalak mo tayo. Hello, Openg! Ada akon! Naimbagan akon! Ha? Ay, pastaragan na kon ataw mayak manin ang trabaho! Ay, nasaya at matay may kakaka. Ala, sumrek ka. Kat alam amin ang nagiti kagawaam diti balay. Ah, anyat kayat mo asawan! Inyem pakimin nagiti gargarat mo. Iso aday talamang bagkatan taramidam kaka. Ladingitag nga magawid kan. San kan ngagtrabaho diti balay? Tada naduktalan may iti asawak. Ha? Naduktalan niyo nga? Nakitak dagiti alahas ko iti bagmaw. Ladingitag ano kinalkal ko ti bagmaw ngamdakkel ngamin ti atap ko asika tinangala kadagitoy. Ah, Ay, saan kalagayam ako tikot, Mayla? Agtatakaw ka pa'y gayam. ha? Ikwa. Ang di kag tanag, tasanda kan nga idarom. Basta pumanaw kan. Kat sapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti naramid mo kada kamay. Ay, kwa. Ay, suray. Nasulisugak lang, Openg. Nagpintas nga minday tarilo kan sing-sing. Kunak na isublik tumalaan kan ka. Buludik kumalaang. Ay, pakawanan na kumaupeng. Nala, ikakidala na nagitigargarit mo ta pumanaw kan, Mayla. Pimanaw nga rod ni Mayla kat manipot iden saan na nagpakpakita kada kami. Ta siguro mabain, gapoy ti naramid na. Kat bayat ti panaglabas ti aldaw na damag mi anaatake ni Mayla kat saan unayan ang makapagna. Iso nga dalatan iti uneg ti balayda. Alakastan ti pagayam mo, Openg. Alakat leksyon dayjay para itinagbalin na katulong yo. Pag nakman na dayjay, napasamakan kwa na. Kat bareng saan nan nga ulitan, tinaramid na. Tangamin nakis tagtakaw, wano agala iti saan ako kwa.
Buwan na papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam openg. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, June. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan, nakita kong da dyan ka. Jay kulot kun atidug ti buok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan, saan ko at type, angkal? Na, tapay mo, kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kayat ko, angkal. Diyak kayat ti kasya kapintas. Tas anak a may bagay kan ko na. Nanumuak la lalaki, angkal. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay ti day a babae. Kan sigurado akayatin na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't, angkal? At umod na kiti natataer ngam siyak dito'y Wala, ngam nangasawa da amin nun. Sikalat baro ang natairan ang nabatbatay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayay. Manjak, angkal? San ko a-type? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payaya day a babae. Huwag ka naw, ta dinamag ko ni Maria. Awan ka nupay nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-baya mano, di na kayat. Saan nakit ka no ataypan, kat nakapimpintas na a babae. Nagpudaw, nalabasid niya bibig na. Ganay na, nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona no kas diyang ag-short pan, bagbagay na. Anay ko, apay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikas tangay tsura amon. Oray ka lag kidam-kidam mamang ibagbagay tikasta. Arsa balaklakayan. Ibadlaw mula pagpampantasyam dayjay. Ni Mima mo't, nairanamot laan nagkirimak Di mo ka diikan iti sa bali akay papananday ta, tas ikalaang mo ti pagpampantasya Palusot ka keda laklakayan. Narnakanan ni Mima. Gamsyak, dakpay la makaturog. Hay, kas lamakit kitak pay lang aging gayta ti ropa day akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day jay babaeng. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro akla ko maarmak day jay a babae. Ngaman yan, tada mga minasawa kaon. Padasik kumamot tag checks. Mabuti nga man, tigre mo ti asawa kang wagimon. Ay, kapoy tumaday dyan, Johnny, akanaka. No kaya't na kumatay, ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram, gankwana. Tapno da pambar ang makasitgak na dyan babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti day dyan balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, tikas ta apurmam. Kas kalalalaki, tikas ta ngay turam. Agkat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto, nabayag mata nakasto ti kinataok. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, adda iritokin ka si Naida. Napintas a balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka anakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayjay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. May, ada ka magam nito store Bernard daw.
Maya mati sisik kawilam dito. Pampaangin akman, Tata Bertaw. Tawan angin, iti balay may. Aywan, nakita mo hindi napintas abalas ang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, Tata Bertaw. Nagpintas nga roday dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di pagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun naang duda. Ay sos, tumaer ka no agdigos ka Bernardo. Ha? Kas tamang ti imbagam iti kanyakaw. Ngam pinadas kaun ti nagdigos iti namitlaw iti may sangal daw. Ngam isulat tamang. Saan ang nagbaloy ti rupa? Panagriknam lang dayta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babae ano na banglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga paisaw tata? Wan, no kayat mo, hikan ka iti banglom. At daya, wala, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na uro sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyugan ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkagdigosan. Sa kanto umay jabalay, taikan ka iti pagbarom. Kan banglom. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol nga min ang nabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta itid mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin gini Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Wan tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Gano nagpintas dayjay, barok. Iso nga ron nga arman na tanapintas. Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbagano saan nakabastadan dayjay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sa nagwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dya lalaki. Ngam ni Bernardo ngay. Saan matabak nang? Wan nagpaisaw tata Bertaw. Sa anak mat abak nang. Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makaambukin ka Bernardo. Siyak ti mangyaram keng ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyarin ka ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Mala, sumrak kayo kakaberto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Wan tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day Jayan. Agis ispin laengen. Ha? Hoy, Bernardo. Di ka maturog Bernardo. Naiturog ko man ngagpaisaw. Makapaturog man nga mintaguray. Tagiwat mo Abangan numangagda ka, kababain. Apay, di pinalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo nagbayag mo garawd. Nagawid aksapay tata. Ayaban dakto na dan ni Mary Jane. Ay, saan Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yun, tata. Bernardo. Ay, kastama kang ka Mary Jane. Pasensyakan.
Nadisturbo ka. Siyak ti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Masan mo't? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagarayo, tata. Kwa. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay keng ka? Kaya't nati makigayam keng ka. Ay, apay amabain ka nga, Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko, ha? Yun nga raw. Diyak man amaw. Tama ba nga ba inak mo tengging ka? Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangad keng ka, Mary Jane. Katun, day talaga yam. Awan problema. Ken damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan no biyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawan nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo keng ka, Mary Jane. Daytoy man, Ni, nagadumot at chocolates na ito yan. Ginatang mo, Bernardo? Wen, ginatang na, Mary Jane. Amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Si Tata Berto, isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Baraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Aywan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kayat ni Bernardo te kape. Ay, paborito na naita. Ay, Si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Nagkapwam. Dito istor, Mary Jane. Agdardaras ka kadi. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa, kayat kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Kan tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabaling armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kasto ti ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko king ka. Narigat mahit mo ipilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Berto. inakmanan yaram ni Bernardo. Mapan mo yaram ngam si kamot tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumada ampayan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay ti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan tay bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na yun. Ibusam matibang banglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kas tauna purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam ijay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya aga po. Pagan anong mo na dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Nita. Ay, apay ka gistong ka ngay. Nagalas ka ti kastasong Batman. Ano ko? Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitadak mo tamang tulong kang ka. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane ni Jetalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang dayjay.
panubok na laray jay kang ka. No talaga mutlaan na ibturo ka kaguray. Kuna naman, nagsaysayang lang ano iti oras ka. Tawan ka no namlamakin ko na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Oh, patpat siya mag. Alaki di, agrobot ka. Tamapantay di balay da. San ka maupupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram Tata Bertaw. Ala, ingkag di ko sin, tagsukat kan. Darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ha? Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nalakanaw ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka di, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan, Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga ro, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata, tapno at akadwami. Ariglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, jakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo, tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Wen, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapasaray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga Rod. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan ti aginom. Tata, Jane Wangkong. Di tayo ka di payagawin. Inakipastor Jane Wangkong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat na papatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata. Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartek mo tanda Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan nga yan me. Padasik man nga akbayan ni Mary Jane. Numarik nana. Hindi. Dinan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimwar te kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan me. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, abay. At na naibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ije ilay. At na nakita na ije CCTV da. Kat nakita da ijay, tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. Ha, ay jaka mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga Rod. Ay sos, ang mga numakadaanon kini Mary Jane daytoy. Nabartek ka nung amin din. Iso adi na siguro nadlaw tinarami jo anggal. Ay, basta dita kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makainaknakan. Mima, gusto ka din Di ka nagbain iti kasta nga raramidam. Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyangawan, kung nakita ka mismo iti CCTV, impabuyad na kanyak. Ha? Hindi kan makapaglibak Bertaw. Kat makamuka no idarum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane akanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manahon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedeng jay ka anakak. Tano saan? Maipabalod ka kuman.
Baglakid, Zain. Sa saan ang nagdarom ni Mary Jane, bakit? Oo, agyaban na. Wan, swerte ma talaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Di, apay ngay may ma? Mangibabain ka nga asawa. Eh, Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. ay, saan ka di ame, ma? Bakit? Saan mo ako nga nuwawang kay tinanak? Agawid ako ni ti lugar ti may sang anak ta. Makamo ka mo ito na mangibiro kag ti bagim. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Sininaanak nga ro ti asawa, pinanawan na kat nakikabalayan iti may sa kadagiti anak mi. Namin ano nga inayayok ngam talaga natangken ti pangandang na. Isu nga itag may sa akon iti balay mi. Adon ti marikrik na iti bagik kat sumalog matan ti pigsak. Nalaos ti panagbabawik kapo iti naramid ko iti kalabas. Aklunak nasulisugak kat nagpailuyo sa kitiriknak banagasaan amay parban. Alakastan tigayem mo Berto. Alagagayam di tanti nagpatinggaan di tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan!